kan masuko ang ilaharabang mga baba, bisan unseray giyama-yama. Imbes kita maning kamot, ila hinuon tang iduot, kay masuko gyud na sila kung mo asenso ta. Lisod ning Pilipino, dagan chismos ag chismoso, hilap tanon kaayo kung unsa man ang diskarte nimo. Wala ra ba sila'y amot sa ato ang mga naabot? Kung masuya man, aw suya lang, galapad ra ng agtang.